Usa ka retired police ang nadisgrasya sa Cebu South Coastal Road. Habig na sa Barangay Dumlog, Talisay City nga gusto lang untang mulihay sa lungag sa daan. Anang report ni Femari Dumabok. Naghayang na sa daan kining 61 anyos nga lalaki nga nasutang usa ka retired police dihang gitabang sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o Talisay City Emergency Team. Matod sa inisyal nga pakisusi sa City Toda ngang maong motorista ang gikan sa Northern Cebu ug padung sa bagatang bahin sa probinsya sa Subo. Sa dihang kalit lang natumba ang maong motorista pasado alas 6 ganihang buntag. Gingong nilihay kini sa mga lungag-lungag sa daan. Hinunanaan na kini sa luwas nga kahimtang. Samtang ni ay tambag sa traffic police sa mga motorista. Reminding lang sa atong mga motorista ma'am nga be cautious gud ta kanang always ta nga alert nga while magdagan ta sa karsada kay ang atong kadalanan nagay mga usually mga potholes nya at uneven surface nga usa hinungdan nga makakos og aksidente. Samtang patay ang usa ka lalaking nagbisikleta human nadasmagan sa 26 anyos nga nagmotorsiklo sa National Highway sa Barangay Pakigni lungsod sa Minglanilla. Giingon nga parehong nagsubay sa daan nga padung sa mihanan ang duha. Naguna ang nagbisikleta dihang kalit matud pa kini nag-change lane. Og nadasmagan sa nagmotorsiklo nga nisuway pag-overtake. Nadala pa unta sa tambalanan ang siklista apan namatay kini. Hinon nagkasabot ra ang duha ka habig. Hinungdan nga wa gipasaka pa ang kaso batok sa motorista. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.